Karon magsugod kita og pangita sa mga butang nga nagsugod sa letrang E. Unsa atong pangitaon? Mga butang nga nagsugod sa letrang E. Andam ka na ba? Dali na. Sugdan na nato. Kini ato ba kining kuhaon? Very good kay kini imbudo. Ato kining isod sa atong bag. Ug manglakaw na kita. Padayon kita sa atong paglakaw. Kini ato ba kining kuhaon? Dili kay kini amigas. Paakon ta ani. Okay, karon magpadayon na kita sa atong paglakaw. Kini ato ba ning kuhaon? Very good kay kini ekes. Ikes. Isod nato sa tumbag. Tsung! Padayon kita. Kini, ato ba ning kuhaon? Very good. Kay kini, espada. Espada. Ibton ta kani og isod sa atong bag. Tsung! Okay kani. Ato ba ning kuhaon? Dili kay kini alimango. Paakon ta ani. Og karon atong tan-awon kung naa ba tay power. Tong. Uy, napako diri. Okay. Karon mag-teleport na kog tinuoray. Tong. Okay. So kani ato ba ning kuhaon? Okay, dili kay kini avocado. Very good. Mag-teleport na usab ako. Okay, kana kuhaon ba na nato? Very good. Kay kana elepante. Elepante. Isod ka na nato sa tumpag. Bug-ata ani oy. Karon, ato na sang sugdan ang atong pag-teleport. Tung! Okay. Kana ato blang kuhaon? Okay. Ato nang kuhaon kay kana elese. Elese. Isod ta na sa tumpag. Chung! Og magpadayon kita. Lakaw na lang ta kay duol na lang. Kana ato nang kuhaon? Okay, very good. Kay kani, empanada. Empanada. Dadon ta kini para mangaon ta sa atong camp. Tsang! Ug diha na man ang atong pagpangita sa mga butang nga nagsugod sa letrang E.